Hi everyone! Ani ana pud ko og karon pangadto na pud mi og Bunnings. Pero kaning video ha, dili lang ni Bunnings atong highlight ani, naapay isa. Karon naga-prepare na ako mga sakop, nagdala na mi og kanang sudlanan para sa groceries and water. So karon na nami diri sa Bunnings. Daga na sila storage guys kay hapit na ang spring. Mupalit na pud ko og seeds, soil mix og plants if bet na ko. Ha? Mini trolley. Oh, get mini trolley. Diri sa Bunnings guys, willing ra jud kay ko ibilin ko ninyo diri maski whole day pa kay mura nig playground para sa kuha. Murag maggilak-gilak akong mata pag makakita ko aning mga inaani nga mga butang oh. Kanang mga gamit sa balay, mga tools, mga pintura, mga kanang nasa hardware gani. Kana siya nga mga butang. Unya kanang mga plants, mga seeds, mga arts and crafts, mga outdoor furnitures, diri tanan. Daghan kayo. Nya karon na sila bag-o kaning ilahang pet supplies. Bago lang ni nila gi-launch guys, karon lang a year. O karon diri na punta sa nursery. O mao ni ilang nursery guys sa gawas ni banda. Kung maglisod ka og patubo through seeds, diri mo mangita og kanang mga gagmay pa nga tomatoes, mga lettuce, ana og kaning mga flowers nya nadi ko nakit-an. Actually gipalit jud nako ni siya tagduha man good per pot. So gipalitan nako isa. Anya maura ni akong gipamalit guys, duha ka soil mix, cactus nga soil mix og premium soil mix anya kaning pots nya na seeds og kato si kaning Wandering June na pink. So actually, sunod ana, diri mi mag-grocery sa Aldi. Ha? Diha to? Tong post office na alas 12. Kaning Aldi guys, from Germany ni sila. Pero nani sila store sa US o diri o sa other parts pa sa Europe. Diri gina-claim nila guys na they have the lowest prices in Australia. Tinuod man pod, dako jud diferensya. Grocery sabay pamalit na lang punig pasalubong guys. Diri mi mamalit og chocolates og kana siya mga cookies. Diri sa pikas guys naa diri ang mga madalian na mga pagkaon like kana mga spaghetti, mga lasagna, kanang i-microwave na lang gani. Kay usahay ang mga tao diri pangkapoy nagikag trabaho, kapoy na og himo og dinner. So kana na lang then diretso na lang siya sa microwave, inito na lang. Kung sa Pilipinas, guys, plaster kayo ang kaon. Kana ganing take your time jud para mo kaon, diri-dili. O balik ta diri sa atong mga pasalubong. Kaning racer, mura ni siya sneakers. O niya, napay laing mga chocolates. Niya, kana ilang favorite na wafer. Pila ba na? We only have one. Tag pila? Tag 299. You get two. Okay. Majority sa mga brands diri guys, dili noon. Pero naapoy mga popular brands diri like KitKat, og Milo. Yeah, daghan na kay mig chocolates guys, pang pasalubong na siya. Kaning sesame snaps diri sa taas guys, dami guni siya. Pero makaano lang, dili ni pwede sa kanang naay postiso. Nya mo ni ang isa pa sa signature sa Aldi, ang kani ilang nasa tunga nga mga gamit. Bodol is real siguro ni ilang moto guys. Nya kaning canned spaghetti, gitry na mo ni sa una guys. Dili good siya good. Ambot ni mga tao diri gustog ana nga spaghetti. Kani nga stage, nag-all na akong bana kay nganong inana do kadako among bill. Yabot og 180. Unya ang to diri na lang sa akong vlog. Sunod na pod. Bye-bye.